Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo, nga unta, mahunong na gyud kining pandemic COVID-19, ug nga magiyahan kanunay ang atong mga pangulo sa kanasuran, ug sa simbahan sa pag-atiman sa katawhan nga naepektuhan niining maong pandemic. Ug ato sang ipadayon sa pagampo ug pasalamat ngadto sa Ginoo sa atong mga benefactors, mga donors dinhi sa atong simbahan tungod sa ilang pagtabang nato nga mahuman kining atong mga proyekto dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga way kinutuban among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala og iuli kami nganha sa kinabuhi og ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Sa ikalima ka bulan, sa ikaupat ka tuig, nga si Sedekias maoy hari, si Ananias anak ni Asur, usa ka propeta nga taga-Gabaon, misulti kanako didto sa templo. Gisultihan niya ako atubangan sa mga pari og sa katawhan nga ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon, dikuhaan ko gahom ang hari sa Babylonia, sulod sa duha ka tuig, dadon kog balik nganhi ang tanang mahal nga kabtangan nga gikuha ni Nabucodonosor gikan sa templo ug gidala ngadto sa Babylonia. Dadon ko usab pagbalik si Joaquin, hari sa Huda, anak ni Joaquim. Lakip ang tanang binihag gikan sa Huda. O kuhaan ko gahom ang hari sa Babylonia. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Unya miingon ako kang propeta Ananias atubangan sa mga pari ug sa katawhan didto sa templo. Mao kanay akong gilauman, naglaom ako nga buhaton kini sa Ginoo ug tumano niya ang tanan mong gipamulong ug dadon gayud niya balik nganhi gikan sa Babylonia ang tanang mahal nga kabtangan sa templo ug ang tanang tawo nga iyang gipamihag. Apan pamati kamo, sa isulti ko karon kaninyo ug sa katawhan. Ang mga propeta sa karaang panahon,
Sa wala pa kamo ug ako, nanagna nga may gubat, gutom ug kamatay nga mahitabo sa daghang nasod ug sa mga gamhanan nga mga gingharian. Apan ang propeta nga managna bahin sa kalinaw, mailhan lamang nga sinugo siya sa Ginoo kung matinuod ang iyang gipanagna. Unya gikuha ni Ananias ang yugo sa akong liog ug iya kining gibali-bali. Ug miingon si Ananias atubangan sa tanang tawo. Ang Ginoo miingon nga sa ingon niining paagiha, bali-balion sa Ginoo ang yugo nga gisangon ni Nabucodonosor sa liog sa tanang nasod. Iya gayud kining himuon sulod sa 2 ka tuig. Unya mibiya ako. Wala madugay giingnan ako sa Ginoo. Adtua si Ananias ug ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo nga mahimo mo pagbalik-balik ang yugo nga kahoy. Apan ilisan kini niya og yugo nga puthaw. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel, nag-ingon nga iyang sangunan og yugong putaw kining tanang nasod, ug sila mag-alagad kang Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Nag-ingon pagani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Unya miingon ako kang Ananias, pamati Ananias, wala kasugua sa Ginoo ug gipatuo mo baka kining katawhan. Busa nag-ingon ang Ginoo nga ipapatay kaniya, ug sa dili pa matapos kining tuiga mamatay ka, kay gitudluan mo man ang katawhan sa pagsukol sa Ginoo. Namatay gayod si propeta Ananias sa 10 ka bulan sa maong tuig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Iiway kanako ang dalan sa kabakakan ug gasahi ako sa imong mga balaod. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Ayaw pagkuhaa ang pulong sa kamatuoran gikan sa akong baba, kay diha sa imong mga gimbutan anaa ang akong kalauman. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Paaria ka nako sila nga mahadlokon kanimo ug pailha sila sa imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Himo ang hingpit ang akong kasing-kasing diha sa imong kasuguan, aron dili ako kaulawan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Ang mga makasasala naghulat aron paglaglag kanako, apan nanumbaling ako sa imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Sa imong mga gimbutan wala ako motipas, kay imo man ako nga gitudluan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausang sa kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon mo ikaw, O Ginoo.
Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. O sa pagkagabi na, si Jesus nag-inusara dito. Niadtong tungura ang sakayan dito na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, maingon sila, ug nanyakit sila sa kalisan. Si Jesus maingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro maingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga rin, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Ug nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug si Jesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga mga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti. Ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nature gina nato nga mga tao nga kon makuha na ganita ma-preoccupied sa atong personal nga pagbati or assessment nato, judgment nato sa atong palibot, malimot din tas Ginoo. Or malimot dayon ta sa mga butang nga importante sa atong kinabuhi, di ba? Basta na preoccupied na ta ba? Ang uban, ang asawa, malimot na siyang bana, kay preoccupied kay siya sa pag-atiman sa iyang anak. Muna ang bana, moingon na lang Hinoon, may pagwa mga anak. Anak na malagi atiman. Ngayon, kada hikaps bana, ay sabok, ay bata. Nasay uban, ma-preoccupied sa gayo ang bana sa pagsigig hapyod sa manok, malimot na sad sa asawa. Basta ma-preoccupied na ta sa atong personal emotion o judgment. Amo na si Peter, pagkakita niya ni Jesus nga naglakaw sa tubig, na-attracted kay siya. Siya, Lord, palakta sa kudihas tubig, o ikaw magina, ingong Ginoo, sige gali, lakaw. Samtang galakaw siya, damag magmaayo ang mga bawod o ang hangin, na-preoccupied siya. Napuno ang iyang hunahuna, hala, unsa man, nalimot na lang Hinoon siya, nga ang Ginoo di ay, mao tong niunlod siya. Ngayon, ikaunlod na ba nato, inikamatngo na nato nga, naaday tayong nalimtan, makugang din ta, kulbaan din tagmayo, no? Hala, buanga. Na siya. Ang kuyaw, ang pari, makalimot magsutana ba niya, musuhod nga rin. Kaya nalit na lagi. Diya bitaw ko notoy ay lang ay lagot nga kay baor ba sa tong pari. Sige ako lang ilaw di mo sa kay bao no. Ay pare bagong na-assign ko no sa parokya ba. Nya gatao day siya guwig di ay. Ana nya kay nalit man siya mata nya misa di galyo man. Mga pila pa lang siya kaadlaw or semana nga naka-assign di pa kay siya familiar sa mga nag-serve na mga sakristan, mga lay ministers, na magpundok yan na dito sa Kristiya ang mga servants. Sus, nakalimot man siyang taod sa iyang
Katong sana kanang buhok-buhok ba din ba? Wig ba? Ana, dali-dali siya dagan nga to. Pag-abot na galiningi ay na tan-aw man sila schedule kinsay mo misa. Pag naog na ron ingon din sila, liningi ay ang mga sakristan, limin sila. Ala, kinsa man ni pariha, nganong ni suod man ni siya dinhi nga unta kailan niya. Ingon din sila, padre, kinsa gay ingani mo sa buang mo diha? Wa mo kailan ako. Ingon din siya, nga, aw ikaw din na nyor. Ingon din siya, nyor. Isa ko buang nga di dagan siya nga tagbalik. Maigking kay. Awa mo kasi. Gabi iportigin akong igkinga. Kay doon ako igisaaran nga nag 40 days sa iyang nobinas kamatayon nga suod kay nako. Nya ningon ko sige magmisa ko og special nga anad magmisa og special unya kana ganing akong ipadani ang katong recorded nga misa kay mo ilang i-play. Ana tungod sa ako preoccupation aning pag-arrange aning mga bangko kaniya mga tiles labi nang giingnan ko og dili na ihumol ang tiles wa na mga daot na so sige ko na ay ta kadako na ra ba ning agiha na mga ulpot na akong preoccupation diha so pagkagabi na mga hapit na mga alas 10 gitiksan ko pader asa na tong imong recorded nga minsan ko hala ako so mangayo lang kog sorry no si kuan in town no ni rest in peace si Wayne Capuno. Ako lang sa niapil din sa akong kasing-kasing. Sorry lang, wa dyan na ko kabisan yan special. So, mao na nga preoccupation, igking na tabaw niya, di na ta kahina-huna, ana, punan pagyug kog text nga ang akong igagaw, suod na akong lagsik pa sa kaiglawas, ning kalit lang sa kamatay to Aro St. Francis. Si kuanin taon, ako igagaw, tagurha, Jubi, taburnal mo na siya sa una, nahimong biloso naman tingnan na play niya karon namatay po, kalit. So, kaning mga butanga, mao ni maka-preoccupied nato. Hinaot unta nga di ta malimot sa Ginoo. Nya kinirabang atong preoccupation, gusto natong sulbaron, pinaagi sad sa ato sang kaugalingon nga pamaagi aron kunuhay ta maulian. Nya unsa may atong pamaagi nga tawhanon ang pagpamakak. Maghimo dayon tag mga alibays, maghimo dayon tag mga katarungan aron dili ta mabasol nga na-preoccupied di ay ngatong otok. Hasta ngadtos Ginoo mangayo sa Lord, sorry jud kay Lord, unsaon man gyud Lord, busy kay ko ana ko karosaryo, saon man gyud Lord nga busy man kay ko, ang Ginoo kay bawo ko ana ay na lang ko diha lipat-lipatan. Mao nay nahitabo sa first reading. Ang mga propeta nga mini nga propeta, ang fake nga mga propeta naghimo-himog istorya ngadtos hari nga naguol na kaayong taong hari kay gibihag na sila naghimo-himog istorya nga ay kabalaka mahal nga hari duha ka tuig ikan karon mawagtan na ning atong exile buhian na ta ni Nabucodonosor mabungkag na ng yogo diha nga kahoy nga gibutang sa imong liog kay haron lang gyud ba maulian ba. Di ay tinuod nga propeta, si propeta Jeremias, ingon din siya, kamo, nangandoy mong mawa ng kahoy nga yogo, ilisa yogo nga puthaw. Hindi. Ikaw, kisa tingan atong propeta ha? Ananias, ikaw, imong suwayan og istorya nindot ning hari, nyawara ba kasuguas Ginoo karong tuiga mamatay ka muna ay gid mo pamakak kay mamatay gid mo karong tuiga bakag dia sultis tinuod og na preoccupied ka ina saon man gyud na preoccupied jud ko ana wa jud ka ananaon ka nang basol-basolon ka dawata ang tanan go through the pain without complaint mapaubsanon tang mudawat. Muna si San Pedro, paglakaw niya sa tubig, naaman siya commitment nga musunod ni o muduol ni Kristo, taliwa nining gaulbo-ulbo nga mga bawod. Iya unta tong gisustinian, bahalag malunod basta ang akong tumong ang Ginoo. Ana gyud. Bahala nag mga pangos ko, makainom ko aning tubig, kay di ko may mulangoy, dili parehang Reverend Leo nga may kayo mo butterfly. Saan man yun? Makainom dyan ko aning tubig karon. Mapunga-punga yung karon ani. Pwede, at doon ginana ko si Jesus.
Kami bitang mga pari usahay ibutang mamig assignment nga lisod kaayo. Nga dili gid ba di gid mi ka feel nga justice pa ni nindot pa ni nya sakitan mig maayo. Ang ubang mga pari nga ma-preoccupied sa ilang emosyon mo give up biyaan ang parokya. Karon na ay mga pipila ka pari mibiya sa parokya. Luoy taong kay parokya mo bisag unsa na lay gihimong rason. Nasa ubang pari nga assistant wa sad kauyon sa iyang parish priest kay ambot og sa ilang conflict wa sa takhibaw mikalit lang podog biya sa iyang parish priest. Ang kuyaw ang parish priest mo biya sa iyang assistant. Ambot ing atong deacon wa ba kani mo preoccupied ga sige na tingin ko nahuna di na jud kong balik dinhi di na jud kong balik. Pero ang nindot gid unta kana bang kamao kang mo hold on to your commitment. Ayaw kalimot nga ang imong commitment para sa Ginoo. Masakitan man ka for better or for worse in sickness and in health, sige hangtod jud ka mamatay. Kay ang Ginoo mao'y nagkontrol sa tanan. O tanawa, pagsaka nas Ginoo dito sa sakayan, nilinaw ang tanan, nilinaw. O di ba? So ang ato ra day karon ibutang sa tungon-ahuna nga di ta magpadala aning mga COVID-19 kaning kahadlok aning ni ang pandemic, kahadlok aning wa natay kwarta, wa natay trabaho. Ayaw, ang ato girong isintro naay Ginoo. Iya ra ning linawon ang tanan, iya ra ning paninduton ang tanan. Ang importante wa ba ka mo biya sa Ginoo karon panahona. Wa baka magsigi na rog kabalaka, sige kakuyaw, nga niunlod na lang hinuon ka. Na-stress na lang noon ka. Tan-aws Ginoo. Ingna nga, og mamatay ko aning COVID, kita ta Lord in person. Di ba? Og di sad ko mamatay, simbahon ti kadinhis kalibutan. Hangtod sad ko mamatay. Nya, usa may problema dia. Wa. Nya ka bang wa mo problema? Wah, di patay bong. Sige, manindog na. Pag-ampo sa katawhan. Sama sa katawhan sa Ebanghelyo, kita karon nga nagkatigom, nagkinahanglan sa Dios non nga panabang. Busa, mudangop kita kaniya, diha sa mapaubsanon nga pag-ingon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan ug kaparian, nga sila magmalahutayon sa pagpangalagad, taliwala sa kalisod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa namunuan sa atong nasod, nga ilang mapadayag ang tinuod nga pag-alagad ug pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataktan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Pamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang nangamatay, nga makaambit na sila sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Diha sa imong gugma amahan, ikaw ang naghatag kanamo sa tinuod nga kasiguruan o kinabuhi.
Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mangkamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tidok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santusa kining mga gasa o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagabayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat ug gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya o pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo didto sa cross, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhi nga way katapusan alang sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagabuhan, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, si Chubi, si Winnie. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay inuman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ano ang usab kanimo? Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ti ining COVID-19, nga may kalas na sa daghang mga kinabuhi, bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiyan ni ining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanak ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alimaw unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug mga pribado nga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa mga sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindot palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon sa Ginoo mao kining Diosnon nga kalinaw, kanabang wala na tay kahadlok o karatol. Mahitabo lang ni siya kung ang ato yung ibutang sa atong kasing-kasing o gunahuna mao gyud ang atong ang presensya sa Ginoo o pangandoy nga makighiusa ta ni Kristo, dili sa atong preoccupation sa atong kabalakad. So atong pasalamatan ang atong mga benefactors. Doon ako'y gi-announce dinhi nga naatay wa maklaim nga mga padala. Salamat sa mihago, pag-text, pagbalik sa mga reference o sender. Naapagay pipila no, nawa pa na to maklaim kay wa gyapon ta taxi. May usa nga naas bangko, ang uban na sa kwarta padala. So kung kamo gaduda mo nga wa madawat namo kay wa mo'y confirmation sa inyong gipadala, taxi lang ko or taxi ang ako ba ring sekretary, i-message me sa inyong proof sa inyong pagpadala. Nasay usa nga ang ako nga na murder Crescensiano man ko nya Crescencio may gibutang wa gyapon ko ka claim
Koreksyon lang niya to kinsa nang gasuwat na kog Crescencio. Di gid ipaklaim akong gihangyo. Ako ra man na good ma'am. Pari wanaday laing pari di ay nga kanang kuan ing siya. Wa man gud ni father diri father ako man say madaot ani nako bitaw no. Sige iuli na lang na nogo na na. Dako ra ba to. So palihog lag correct sa ko nga na Crescenciano ko na IS na apagyoy C. Diha sa usa giwarningan ako. Pader last warning na lang nimo ha. Kay wa gid ni kanang sana YC ang imong ngalan kay human sa Chris na pamanay C unya EN. Ingon siya nga Chrisin man na Cres nya Sen. Sus ang S E man dayon sunod. Primero nakahangyo ko sa sunod oy giwarningan man ko ako'y madaot ani pader. Galakaw sa ko dito nako para silang saban pa gid ta. Pero nakuha gina kang kwarta. Bahala na mo diha. Di tayo tarungan na plus mong natungan diha sa kuan god. Tarungan lang sa nanyog kopya. Bitaw maigsoon aron atong madawat nga di kayo ta mo problema. So i-verify lang may kung wa mo nadawat nga confirmation nga nadawat na sa receiver. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.